Bornok, ladies and gentlemen. Hala sa pabida mo, natumpong sa papag mo. Kumakato ka mo kung nakinilinda. Viral tayo, viral tayo. Bornok, ladies and gentlemen. Bornok. Tuwang-tuwa sa baha mga katikiro, tuwang-tuwa sa baha. Tuwang-tuwa sa baha si Bornok. Bilbil na agad na. Si Bornok may sabay, last. Hop. Tapay dyan eh, lang lang o di bukid. Tatay, di ko na. Sayang tatay, di ko na. Hop. Jeng. Mata video baka siya. Aso, baboy. Panjanet. Gentlemen, ano, ang galing oh. Wow! Yeah! Ano na kayo? Ay, tanang kardagan.